Hello mga kumags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyonan na po da otro o si Bunot bali sa iyang murag kini nga video usa ni siya ka murag nagpractice regapon siya ani. Ang iyang praktisan karon nga kanta o usa nga pagkantahon mo ang You're My Inspiration. O atong tanawon kung unsa po ni ang iyang pagpractice ani kay murag taas-taas po ni kanta sunod makakuanta ba kung makaya bagay niya so husky bisag tingog pagkaupagaw ba na sig tingog sunod lahi pud baya ang style bali pud sa kuhan ba sa original ani pero tanawon na to kung unsa pud niya pag interpret bali ani nga pagkakanta kintahin niya. Okay, sige, before ta magsugod paki-subscribe sa channel ni Tricia Mendoza bali. Oo, kay siya nag-upload ani sa kuhan kay murag siya man pud siguro ang endorso bali o nag-sponsor bali ani kabunot nga para maka-appeal siya sa mga kanta ngadto sa tawag ng tanghalan. Paki-subscribe siya may naka-discover bali ni kabunot bali o siya may first nga nag-upload bali ani sa iya. Aton pagkasugdan di na ta maglangay, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Wow, panindot eh. Balik kini nga video bali niya ato pa ning December bali nga gikuan then gipakanta ni siya sa kuan kay ang first nag-upload ani nga kuan nag-upload ani nga video sa iyang kuan pagka ay siya ni viral bali kay mao po ni siya ang nagpakuan bali nagpa kuan gid sa nagkuan ba nga ipasikatin natin si kuan si Bunot bali o si Ronald bali o mo ni siya nga kuan ang tag-iya ani nga video. So makaingon ko sa pagkanta niya karon ano pagkanta o naragid sa basin sa ila sa balay ni aning nag-upload ang video diha niya gipakanta o padayon sa ta. From tonight until the end of time, you should know everywhere I go, always on my mind, in my heart, in my soul, baby, you're the meaning in my life, you're the inspiration. Wow, puso kayo eh. Guwapo nga pagkakanta. Di ba ito madungog sa iyang tingog murag mo sa iyang paggaw kay sa iyang tingog ba murag mo halos di mga dita ka murag di maabot ba nga kuan ba paminaw na to pero mao gyud na iyang tingog gyud nga kuan o nindot kay basta mosinggit na siya. So karon atong nakuan gyud nga kini nga video atong nakuan nga mao ni pagsugod niya og kanta-kanta nga ayha siya ni kanta nga to sa ni nakakanta ni siya dito sa Wish Bus bali o dito siya mao ni nga kanta pod ang iyang kuan dito o nindot pod nga pagka iyang version bali. Okay. Gara-garaon po no. Grabe kung hindi ito paminaw. Okay.
From tonight until the end of time, you should Gwapo. know Oo. everywhere I Oo. go. Iniil na ba? Diba? You Naragan ni sa ilang kuan lagi. Sa baka silingan o mo ni itingali ang gingon silingan. my life, you're the inspiration. You bring feeling to my life. You're the inspiration. Wanna have you near me? I wanna have you hear me say, yeah. No one beats you more than I need you more. Balik karon sa iyang pagkanta karon kuan gyud nato nga practice na bali siya ba kay dalhon ni siya uwi kanang nag-video lagi anay siguro may nagpakuan nga isabak siya nga to sa tawag ng tanghalan ay di ba atong nakita po na nainikuan mo rog ni mipiyok gamay pero kani kay practice man lagi pero wa man pud ta kay ba nga i-upload ay niya o nindot gyapon pero kadto ra minimal ra kayo nindot kayo tungod sa kanang mutaas gali nga tungod sa iyang kapagaw sa iyang tingog. Wanna have you near me? I wanna have you hear me say, yeah. No one needs you more than I need you. You're the meaning of my life. Taas pa gino, taas pa gina. You bring feeling to my life. You're the inspiration. When you love somebody till the end of time. Love somebody always on my mind. When you love somebody. Waday. Di ba? Okay. Aton po nakita ang usa ka video bali ni Bunot bali o Ronald Abanti sa iyang kanta nga you're my inspiration. O nindot po ning kanta pero makakuan ko mga taas gini nga kanta yun. Mga kinahanglan gini og kuan kinahanglan gini og kan practice ba og sakto gid ang imong kuan gyud. Na ma-practice gid kayo kay nindot kayo taas kayo ni nga kanta. Kay kining nga video nga atong gikuan sa inyo, kining nga video, usa ni siya ka practice bali nila. O mura ni practice bali di pagali kayo ngog na kuan kay katong sa pagkanta niya mura ni piyok pud bitaw siya gamay, di ba? O so makita man po nato nga mura siya nagara-gara lang o gara-garaon gid po ni Bunot gid lagi siguro. Sunod katong katapusan ato pong nakita nga ni kuan bali wa pa siya ka wa pa niya nakuan tanan ba wala pa niya na master bali ba o kulang pa bali sa master bali ani nga kanta kay kini tingali nga panahon nag-practice ni siya kini nga video so wala pa ni siya ni kanta nga to sa kuan sa katong usan to sa Wishbus o sa tawag tanghalan o kini nga kuan kay mao pa ni pagsugod gid niya mao pa ni pagsugod nga discover siya ani ni kuan ni Mendoza bali oo malinindot kayo makakuan ko kay naapoy mga tao gid nga ingon ani puno nga mo discover ug maidalhon ngadto sa mga tagko nga big stage bali para makuan gyud ang ilang talent pud nga basta interesado lang pud ang usa ka tawo nga pasusama sa iya nga interesado pud siya nga mo apil og yung nana di ba sige di na ta magdugay sa inyo kasulti sa atong video karon i-comment niyo sa uban pud diha nga nakita o nasaag sa atong channel karon nya ganahan ka pasang ganahan ka mo subscribe na lang i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload i-like na lang pod para i-recommend ka ni YouTube sa ubang mga tao nga mapakita ni okay sige paki-follow na lang pod sa akong Facebook bali na sa description akong gibutang paki-follow na lang pod kay ang ubang nga video na to diri sa YouTube atong i-add to po nga to sa Facebook para kung asa inyong gusto kung ganahan mo nga to sa platform sa Facebook na agihapon makita agihapon ninyo okay sige di na ta magdugay
Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV, proud Bisaya. Peace out.